Kay mga katsuy-chay, sa tanang signal sa panahon sa baha ug sa bagyo, ang parasat ra ginaa. Wa siya nawala mga katsuy-chay. Mao nang dako mi pasalamat sa parasat kay naka-update mi sa panghitabo sa bagyo ug baha sa social media. Ang uban wala o nang i-recommend yun na po ang parasat mga katsuy-chay. Grabe ka kuha ng parasat, nindot kayo siya, huwag yun siya mawala sa baha bagyo, yung udit naagya po siya, huwag yun siya nawala. Ang uban nagkramo na kay ubang mga kuhan network nangawala, pero ang parasat wala yun nawala. Mao nang salamat mi ka-update mi dito sa Bohol. Uban dito nag-upload na kita na naman tungkol sa parasat na wala ay lang buhay signal. Salamat kay parasat, padayon lang, salamat kayo.